Usa ka babaeng hamtong ang gitulis og gipatay sa linuog nga pamaagi sa usa ka batanong lalaki nga kadugo raw usab sa biktima. Samtang laing babae ang gisuwayan usab sa pagpatay sa suspek apan nakalingkawas sa kamatayon. Kamao ni tudlo kaniya sa kapulisan. Ano ang report? Nakaangkon og multiple stab wounds ang biktimang si Arsinia ning Gasca Alidani nga maoy mihatod sa iyang hinanaling kamatayon. Samtang ang igsuon ning sibilin ning Gasca Biton, 53 anyos, nakaangkon usab og mga sama dinunggaban apan nadala sa ospital og naluwas. Ang gitumbok nga suspitsado mao si James Harvey Kilato ning Gasca. Hingkod ang panuwigon kinsa kadugo raw usab sa mga biktima. Nahitabo kini sa San Juan, Purok 3, Barangay Bonbon, Aluginsan, pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Gawa sa ikaduhang biktima nga nakatug-an sa kapulisan sa mihimo sa krimen, aduna pay laing batan-on nga nakakita sa suspek nga nagdala og gunting nga migawa sa crime scene. Tulis ang gitan-aw nga motibo sa kapulisan sa nahitabong krimen diin gituhuan nga ubos sa impluwensya sa illegal nga dugas ang suspek. I received reliable information na ang subject is a drug user. And we receive information also na naagi siya balak nga manguha. Kay kaning suspect, sir, relative rasad ni siya sa biktima. Nasayran niya kanhi, nagtungha sa kriminology ang suspitsado nga gipangita na karon sa kapulisan. Adunay panawagan si Police Lieutenant Colonel Mark Difter sukalit ang DPDO sa CPPO sa suspitsado. Na surrender siya, no? Na dili na siya musukol sa atong kapulisan para peacefully masulbad ang kaso para matagan pod og hustisya ang kamatayon sa biktima. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.